pagbantay kay daghan kayo nga usab ang kinaiya tungod sa kwarta. Ang Bible ang nagremenandaan nga ang paghigugma sa kwarta mo hinungdan sa tanang kagubot karon sa atong kalibutan. Daghan ang mupatay tungod sa kwarta. Daghan ang manikas tungod sa kwarta. Daghan ang mga nasod nga mukanter og laing teritoryo tungod sa kwarta. Daghan ang mga leaders nagilog sa posisyon tungod sa kwarta. Ug daghan pamilya gani ang naabandon tungod sa kwarta. Daghan ang dungog ang gi-give up tungod sa kwarta. Delikado kayo mo master ang kwarta. Mao nang be sure sa imong kinabuyog sa imong kaugalingon nga dili ka makontrol sa power sa kwarta. Once dili na tumamadin sakto ang wealth, kunin ato na to actually sa pride. Kada ba mas magsalig na ta sa tuang kaugalingon ug dili na ka magsalig pumangita og Ginoo. Kumunin hitabo karon sa tuang kalibutan. Nga naay mga tao nga wala lagi time sa Ginoo, gani dili na mahadlok og Ginoo kay nagsalig na sila sa ilahang kwarta. Kabalo ba ka nga ang kwarta makapasamot ni actually sa imong greed? Kana bang makapahakog og samot ang kwarta? Once dili na to makontrol ang wealth sa tong kaugalingon, the more ka makakuha og daghan ani, the more musaka ang imuhang greed. Ug once musaka ang imong greed, dili na ka gusto mautdan, dili na ka gusto mo gamay ang imong assets kay once na kay greed, dili na gyud ka makontento. So tanawa din kung giun sa paghinay-hinay paguba o pag-usab sa kwarta ang imuhang kinaiya. Kabalo ba ka nga daghan ang nag-give up silang pamilya tungod sa kwarta? O daghan gani ang nag-inulugay sa posisyon o sa power tungod sa kwarta? O basin gani ikaw, naguba ang kinabuhi tungod sa kwarta? Tungod kay ang kwarta isa ni sa number 1 nga tool sa kaaway para pag-distract sa imong focus sa imong spiritual nga life. Mao na nga ang tao nga lisod kay tagod sa Ginoo, lisod na kayo padumdumon og simbahan tungod lagi sa kwarta. Mao nang one time ingon si Christ, you cannot serve two master. You cannot serve God at the same time you are serving money. Kwarta actually ang next sa God. Kay ang pinaka-reason kasagaran ngano ang tao maningkamot, ngano ang tao miskwela, gani ngano ang tao musimba kay usahay tungod sa kwarta. Abi ni once makontrol na ka sa spirito nining kwarta, wala na kay pakialam sa imong dungog, wala na kay pakialam sa kung unsay masulti sa tao nimo. Ang imo lang na kay kwarta. Ug mao ni isa sa pinakadako nga pahid kasi imong kinabuhi dinhi sa yuta. Tungod kay nagtuo ka nga ang kwarta mo'y maghatag nimo kalipay, maghatag nimo satisfaction, maghatag og meaning sa imong life. Pero ingon si King Solomon, usa na kadako nga distraction. Yes, dako kayo ka na nga distracted sa imong kinabuhi kung mahangol, masilaw ka sa kwarta. Pero hinungduman na to, dili man dautan madato, dili dautan makuha og daghan nga bahandi, pero magsugod ang pagkadautan kung makontrol na ta sa kwarta. Mao na ang Ginoo wa man siya mangayog bahin, pero gina-challenge o gina-test gid ta niya sa pagdala nimo sa kwarta. Kay ngon si Christ, asa imong treasure padulong tuwa didto ang imong kasing-kasing. Mo nang usa ka advice before ka mahimong successful sa imong business, before ka mahimong millionaire, before ka mopalit og daghang mga gamit sa imong kinabuhi, hinumdumi gyud og lingiag gyud kanunay ang source sa imong kadato, ang source sa imong success, ang source sa imong nabot karon. Dili gid na tungod nimo, tungod na tanan sa Ginoo. Ug wala kay dapat nga ikapanghambog, dapat gani magpabilin kang humble kay tungod diha gi-bless ka sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, ayaw gyud kalimti pasalamati ilha ang Ginoo sa imong kinabuhi.